Ako si Wilson ginengon. Pait ning madudahan o mapasanginan nga wakwak o ungo ang among kaliwat. Oy, mo ning nitagos akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Doon lang ta sa inyong probinsya pa? Doon lang ta, Wilson. Ay, makabakasyon na ko ini sa inyong lugar pa. Dugay na ko nga wa na makauli sa probinsya. Sukad ko na minyo ni mama ni mo, Wilson. Ay, makalitan kitos lola o lolo ni mo nga ilatang makita. Ay, kamu din eh. Nagabian man mo. Lagi pa? Uy, Wilson. Oh. Amin lolo ni mo. Ay, udi. Pamin ni kulo. Takasan ko. Minyo ni kayo. Ay, ulitaw pa kulo eh. Kining pa. Asam na si mama. Ay nga. Basta mungit-ngit na mamama na iyang ikuan ilaagod. Usap ni si mama. Huwag gini na mausap si mama nga diriyot siya patyas mga tao nga migukod niya. Ha? Uy, nganong gigukod man sa mga tao pa? Gusto ay wapamudo ka ha? Papalo? Wapaman pa. Ninduta pa matiyo sa mga crickets din eh. Loza? Duka niya ko ay muna ko katog ninyo ha. Si mama de pa? Ay hayang ito muli. Ay katog na mo doa oy. Katog na mo. Ya. Oh, pa. Nganong buntag naman muli si Lola. Asam na siya nga murag. Wa man mabalakas lolo ni Lola. Ang siren? Saba mas gawas pa. Ginsa man ron. Sambot eh. Wilson. Bangon. Ngano man lo? Ngano man ha? Ang lula ni mo ha? Ako kay Baulo eh. Ay, basin nigawas niya sa siya. Pasangin lang niya po atong kaliwat ini. Pastilan. Kaya nga naman dilo. Ay, dinhilang mo pa, Wilson. Akong susihon nga noron sila. Ay, pastilan. May gani kayo na mauli na sila. Nganong isog man kayo to sila pa? Ay, pastilan imong apuhan oy. Wilson, ang apuhan yung babae ba? Basta mo gawas na ganyan nga gabi nyo. Ay, doon kung yun, siya gipasaningan dyan sa mga silingan. Kaya nga naman dilo. Ay, sa mga dinis probinsya ang wakwak o ongo. Sa? Kanya si Lola ni mo ba? Di lang ang tang-an nga wakwak yung gapita. Tungod na sa inahan nga mangtas. Unsa? Buntag naman di ay. Ay, kinsa niya? Ablihe ka. Ang kanyahan ay nauli niya. Atsuyon ko niya. Siya akong pagtuon ng alingkan sa pamahaw. Ay, higop man may sabaw. Wow. Wow. Wako kahigop gabi. Ikaw ba, ano? Undang nga yung higop og tubig laing tao-taon. Oy, mapatyan yung kabadugay nga nga. Gabi dunim yan, nga. Mga isu kayo nga nangita ni mo. Ganong suko man sila? Suko kayo kasi. Sige ka mag... Ay, Mamuhaw tao. Sa'yo na imong nang mata, ma, pa. Ako na sa'yo ang mata, oy.
Kinis mama ni mo, wapa ni katog nga ay. Wapay tugpa-tugpa. Wapay Sorry. pagtugpa. Mao pa. Unsa may tugpa-tugpa, lo? Wapay pagtugpa ay. Ha? Unsa palay... Unsa to? Sige, pre. Unsa mo palay pagtugpan, Lola, lo? Ngano day? Unsam Dennis, Lola? Ha? Uy, kinsa man ni siya. Kagwapo, God. Imo kong apo, Lola. Si Wilson ko. Uy, Wilson do. Kumusta na mas Loreng? Kinsay Loreng, Lola? Ha? Si Loreng ba nga? Kita, Nga? kita rin ko na Forget kaila. Loreng na lang. Maugi Dennis probinsya day. Maupay pag alas 7 sa gabi, mingaw naman. Nang tuog ng mga tao din eh. Ay, apaw ko to ka ay. Magsusuroy lang ako sa palibot. Ay. Uy, bye Bisaya. Oh, muro no kog sa Bambina ni. Tumakita na ako sa Bambina sa video. Bye Bisaya. Uy, muro magway nagpuyo sa karaang payag. Mubo rang atop. Musaka ko sa atop eh. Magpayahay ko diya sa atop. Masakar man ako na kay mubo man kay nang atopa. Wow. Yay, kanindot diri sa atop eh. Mapil gina kong atop ang kabugnaw sa hangin ning dapita. Kanindot diri. Ida lang sa ko diri. Kindot. Uy. Sarap. Manag-uyab na nuod sa payag. Magunsa man na sila. Di akong lilion ng buslot sa atop di. Oh. Uy. Lalakig babae. Oh, naghubo. Wala, naghubo silang duha. Wala. Wala, nagjir-jir ang duha. Ka mga bata, painin nila. Gahubo ba sila tanan mo? Nituto glawas ba yung mga? La. Nituto tanaw nila. Standing position nun. Gutagbog yung duha. Gatuwad ba yun? Igipatuwad niya babae. Nagduto eh. Kainit din mo, init kayo mo. Ninduto. Ninduto anak ni tanaw na eh. Ninduto anak ni nila eh. Mga bata pamini sila no. Ninduto gitu eh. Ang saron ay. Uy, basag mamaptas ko. Magpakasal na ako. Bahala na lang nasa taas. Oh, naunsa. Pasangin lang mo ko. Nga naman. Sabi na ako saan. Basta, kadang nasa taas. Maunay may baho nga. Kung mamagdos, magkaulit. Buang na. Ako may pasangin lang. Igo naman kong namuso nila. Huwa mo ko yapi. Unsa may mong nakuha gabi, bata o guwang na? Ha? Unsa may mong buti pasabot lola? Kit antak kag bii. Unsa? Unsa? Kaliwat yuday ka nako, son. Ha? Uy, wa ko makasabot yung gisulti lola ay. Paguryo-guryo ka pa mo, Wilson. Ay, Lola, wagi ko'y nasabtan ni mula. nakit-an da kagabi dito kas atop sa karaang payag. Nakainom ka ba kagabi, Son? Wa, lola ay. Akabanga gud nimo. Ha? Doon ay duha nga nanos karaang payag gabi, Doon na bitaw lola, nanood sila, pero... pero, may giveaway manggani ko kay nakit-an na kagabi ang miadto dito, matong dito na lang pagkuslaing dapit. Ha? Banga man de ka stadyang Wilsona ka. Wala ni mo sila wakwaka? Unsa lola? Mamauli ta sa syudad karon tayo, Wilson. Pasabtas ako pa.
Unsa man ang inyong mga kaliwat Ilabi ng lula. Yan ang kadagabiim na siya mulakaw. Ay, di na mulakaw Ha? Kundili, mulupad na lula ni mo. Usa! Unsa? Magpakasal ka na ako, Wilson? Oh, Silsa. Ang ano, may katawa magang pakasal ko ni mo. Tinuod ka nga magpakasal ka na ako, Oh, son? lagi. Nga naman day, Silsa. Ha? Sa'y problema. Ay, kaanugon ni mo, Wilson. Oh, nga nung anugon man nga dugay naman tang uyab. Sultihan ta lang kas tinuod, ha? Oh, ngayon sa man. Ako mga apuhan, nakaila kayo sa inyong kaliwatan dito sa probinsya. Oh, mo ba? Unya? Notado kayo ang inyong kaliwatan nga mga mangtas. Usa? Maong sorry, Wilson, ha? Buwag na ta. Kaya dili ko gusto nga hasta ako, ingon man ang ato unyang anak, matakdan sa inyong kamangtas. Tungod lang sa among kaliwat nga mga ilado kuno kayo nga mga mangantas, makigbuwag si Silsa nako. Di na mamana nako. Simple kayong rason. Mao katumang kasama ang kaagi ni Wilson dinining tulumanon. What's the style? Kaliwat ug mangtas style.